Simrang hilin eh. Ready ko no pangiti. Tapos giling. Dahil ang gulay, tag-anan ning Diyos ni tag-anan ning gulaya. Tara. Gulay-gulay sa taron. Tara, gulay mo diha. Tag-anan sa ning gulaya. Kape stick. Walang sunog pandesal. Sausaw. Nakisawsaw o kape o pandesal. Ang kasyudad pandesal napatas bukid kamuti bulanghoy pohon. Karon din man akong panglaba kaniya pagluto ko buntag og kanang buntag atong gulay nga sayote sa kay nahurot man kay ko pa to mahurot dapat din to ko magluto pa nito sa kay nahurot ba magluto ko ron og sabang baboy subakan og tubag repolyo natabagan tong nangutana din na magwinangutana gapon nga yung PM nga kada daw balay kuno ko maglaba nga daghan mo ko ginayhay kato kita sang ginayhay ba katong ginayhay sa nga daw itong yayas gawas tipo na to kay wabi to maging timpo ang gigawas kay rumaintan labi nag mga puti kada daw ko manglaba labi nag magkanang na ang kaning isang anak gani nga laki kay players ng kunig basketball munang daghan sa bawon nga sanina munang guli daghang labonon mga nga namon kay ako po'y matambakan kay lang lingaw dani magdaba karon sa ko kahuman luto ko sabaw nga ang baboy bitakan og repolyo. Salamat dai ko daghang salamat dai katong ning great birthday sa apo bisag kami kamera painingod dito parang malipay ang bata kalipadan magbata kay di magpadulot sa una kita sa una bisag mag-birthday ta wa man tay cake kan sa supaso na gagmay pa man cake ja karon kay uso naman lagi mo nang sangkapos kalipay taw bata nga dai cake gahapon bisag bratuhon ra nga cake ug litson mo lagi to mo tanag haga birthday din hapagsun sila kay dito sila mo apil og video kay bawala silinahan mo nang musabot ra pud mo og katulad na naisip pangutana nga ang video ko sa mga apo sa mga naging panahon mo apil katupag birthday kiya na asel dadto na apil gamay ra pud kay dili gusto na lang inahan kay bag video ko matod pas ina nagpalimos ko nun na ingana mo nang pasensya na sad mo di mo kita sang mga apo kung may pasalamat naman ko yung tanan katong great sang apo ika 15 to edad sa ikaduha ka apo at sunod nga baji mo 14 po to karong kuan January at panganay mo 16 na karong di Enero gihapon wala man silang tulo kay si Kia to amas ladyo o si Precious una dengan salamat ninyo tanan sa ning grade sa adlas nga apo bukaw na luya sibuyas ra may panakot nani samtang wa pa malata
Kalata daning karne butangan na og repolyo. Ano na. Tani nga adobohon sa kay murag daghan-daghan man mi na di man may kog adobo mga sabaw kay na daghang sabaw. Butangan og repolyo. Mo ni sudan na mo paniud to. Tade puti ng utanan na ningon nga sa pagkahako ng pag YouTube nakasweldo ba kuno ko kusaon na maangkan ko kusaon na pagsugod pagkapasar na o video o pagka-monetize na atong nga time magikan pagka-monetize niabot pag 3 months sa pagtulo ni programa ay ako naka pasar pagka 3 months ikan ni pasar ko tungtong ko 3 months niabot pa pag mga 2 months kapin o di nag-process pagka 3 months ni monetize ko na nag-process nas mga papel katong nagkuha og ATM niabot pa pud ko dadtog mga gikas 3 months hantod mga 4 months ko dadto nakasweldo mo toy ang unang sweldo jud wa na makaliptin una katong kusog pa nga tag sa pakadyo ng giri ng vlog ang sweldo primero mo to naka 11 Libing mo dito hang na soyan nga ingat to hang sweldo kadako sa pila ka tuig jag sundan niabot na po tag 5 months niabot na po tag 3 months katong 3 months primero na naka 7K ko ako nakasuway og na 1 month silang mga igsoon kay famous man sila mo nang 1 month sila makasweldo pero ako wa niya nanay 3 months sagaran sa sweldo para karon taas na jud ko ay sweldo das ni nga ginakasweldo ko 7K tong June pa June, July, August, September, October, November na 5 months na wa pa nagunag kaghang kuan nagkamang pa amo nang ginungutan na nga sa kuno nga na buwan-buwan ba silang mga famous buwan-buwan sila pero maghinahine mo ra pug nagarkan siya para karon mabutog upat ka adlaw sa musod $1 kaya $1 ron 56 man is adlaw 54 murag depende sa ugnay maluoy nga mo liili nga dili i-skip ang advertise $1 may ana pero kung naiban nga magmaritis ra wajud mo nang salamat lang ko sa mga solid nga nagperming liili nagkaroon po ng katabang pero mura ko kira kay at least namabukoy trabaho maghang mga video mura pag remembrance na kumahay ni sang matag-ahang adlaw-adlaw pero dili po ko adlaw-adlaw naka-upload pura silang mga igsoon nga nagsuldo sila buwan-buwan salamat sila na sila buwan-buwan dahil grasya silang madawat buwan-buwan pero ako bisag hindi ko makadawat buwan-buwan nagkamang tulumanon sa among mga ginikanan mag-share jud gihapon ko nabito nang tanan na nga nag-share ba kuno ko sa ahang kuan kana magumay tulumanon karon mabito nang uban na may igsoon karon na agi og lalis-lalis angin sa tulumanon gamay ra kadtong tulumanon tag 300 ra pero ako kalos Ginoo makatag gihapon ko 300 malit man sa pizza at least ganang buwan na nakabayad ko kay og bitong dak-an pili nakabuwan sa galing ba duha ka buwan di ko kabayad mag-iuna ko ag duha ka buwan may mo 600 disig na pangita ng 600 yung panahon na mo nang ako malit ramang kog simana pizza maghatag jud ko sang 300 mura jud hang maabot 300 mas tingagid jud hang angkonon nihatag ko na 200 ra why sinking pan pero karong iniguli na bawian ha sinking pan mo na ang tubag dili ko nagsweldo adlaw o di ko nagsweldo buwan-buwan pila lamin taon ang mga views tag 100 kapin sa una katong mo views ug tag 500 kapin mo nang tag 3 months ko maka daginot ko pero karon dagmay nakadto na tag 200 na di abot 100 dag views pero laman sa kanunay naglili masulid nga naglantaw kanunay salamat lamang ko nila silang kabutan mo nga na ang views mo nang $1 pud nagkamang
Kunting na mo ginungutana nga ate nagsuldo na kakadaw buwan mo na uban nagmaritis sa siguro mo nang mutana nga di siguro makakuan sa adlaw-adlaw o sa katong mga tao nga subaybay sang vlog adlaw-adlaw di na to sila mutana kay kaybaw naman sila sa sitwasyon sa ang pagbidyo-bidyo manang amping mong tanan paghuwat share sa ako dahil ako sa lamisa kasi kaso kong paniud to kaya yun sa ato na taas. Nilagang sabaw na luto na. Sabaw nag-aso-aso. Aso-aso na. Aso-aso na ng sabaw. Sabaw, baboy, with repolyo. Luto na ko daan kaya musaka na ko taas. Kaya maghinahinin na pagpamilya itong uban ng nilabahan. Huwag naman nilang servisyo dani, balik-balik. Magluto, makarelax man, nilabahan, hindi na nakahilwas. Sabaw diya. A few moments later. Good morning. Ito ko buwan, palitan ko. Paliyak. Ang pamaharan ng mga bata. Pork chop. Buwan ang yun na. Makong buwan, masang naong kamako. Naong buwan, dati naong buwan. Good morning. Tangan. Ito sa kubuan. Yan na, nakaprepare na ko para sa pamahaw. Egg, buwan, o pork chop. Pamahaw Friday. December 6. Ako nang hugot sa pag-ampon na mo karon nagadlaw nga operasyon ni Tiri. Makarecover na ta siya makarecover sa iyang operasyon. Bernis naman lagi ron. Amin Diyos, sa kasindahan ko yung panglaba, yung ginahuna, si Kiri. Ampos Ginoo na ma-okay na. Okay, isang operasyon karong adlaw. December 6. Ang kamindanan siguro. Ano nga namin, nagampo ko. Hugot na pagampo para sa isang operasyon karong adlaw. Kasi magtog na ako sa labanan. Nag-imagine ko, nagampo ko sa Ginoo. Makarecover na siya sa operasyon. Kaya hinganap po ko sa una pag-opera na paghawa, pag-opera sa abdo. Mga likuha. Ano ba bitaw? Kasabot kay kuno, likuha sa opera. Batura kuno. Dito, likuha dito ang abdo. Kaya nasugod lang kalata ng abdo mo kung likuha. Hingando pa mga nisiling sa doktor na kaningin mo. Pwede ba kung papatunaw. Pero di na pwede pang patunaw kaya itong isang abdo nga na epektuhan na at sinagka-ilo mo itong likuhan dyan tanan mo nagpasalamat sa pula kas Ginoo nasikat itong pag-awasan na aplo hanggang karon karoyan kas Ginoo apti pagyak mo kung makapalikay-sikay sa panahon sa pagkaon na maghapon din makalikay sa bawal ang bawal doon kibaw na magwali aplo naghansigog bawal. Kung na di panahon nga, linumali kay ang bawal, kakaan ka.
Sakit lamang di ko sa Ginoo. Salamat ko sa Ginoo to. Ay nga ko. Muna karon, minsan to sa nga si Tiri. Kaya ako sa oras nga, schedule nga, pirhan ko. Ang po sugod sa Ginoo. Ginoo na bahala na. Ito gyantanan nag atong kagalingan sa Ginoo. Muna nga Tir. Ako sa Ginoo Tir. Sa daman mi Dani Rose Lanzo, nagampo mi daghan mi nagampo. Kapag igagaw karon nagbiyahe padung sa CDO. Ang pingya kanunay siya magbiyahe. Kanin hindi pangalabhan doon, nangahabong na chip na punda. Basta Bernice, kay gapon, ang pangalabhan mga tuwan niya. Sa Bernice, kada Bernice ko yung ani, basta maging tempo.